naman ng Team Pasaway! At ang gagawin po namin ngayon ay So guys, dapat hanggang 1 minute lang 1 minute lang. Ayan, may timer kami. So, simulan na natin. Let the games begin! topic. Gamot sa adik, antibiotic. Hoy! Hoy! Round one. Ito na. Ready, fight! O, game. Matibay. Timer. Timer starts now. Ah? Ah? Gwapo ka! Ah? Gwapo ka! Ikaw! Wapo! Ah? Gwapo ako! Big Sampay! Sumagot ka. Big Sampay! Big Sampay! 25 seconds. Big Sampay! Aba, ayaw sumagot. Mangula ka! Big Mahula. Sampay! Oh my! Yan. Ah? Ara? Ara? Diyan ka! Diyan mo marinig kami! Ha? Chalit ka! Ma? Malas ka man? 5, 4, 3, 2, Malas ka man? 1. So, play. Ready, fight! Now. Netal mo ganyan. Diretso. Putik! Ha? Pu... Ada! Di tayo! Ah! 25 seconds. Ha? Pu... Anya? Ah, ingat na! Ana! Ayun sa... Ah? Pu... Putik! Uy. Putik! Putik! 10 seconds. Ah! Ikas na nga, minay bunga nga pa! 5, 4, 3, 2, 1. Putik! Oh! Putik eh! Hindi ko na kasi... Round two. Game. Game. Timer starts now! Tata. Taki tak. Tata. Tata. Tatata. Pataka. Pata. Takitak. Tata.
Tata. Sana siya dapat. Tatay. Ta. Pumutangin si Tata. Tata. Tulog na si Tata. Tata. Tatay. Ta. Tata. Tatay. Tani. Tata kita. Tatang kita. Mahal kita. Ha? Tatay. Tatay na kita. Gusto ko sila. Tatay kita. Ate, tita mo yun. Op. Up, up, up. Tapos na. Tapos na. Tatang kita. Wait. Timer. Start. Now! Now. Sapatos? Boom! Boom! Parang may... Ang Sarap! sarap. Round 3. Pwede hayop ka. Timer. Start. Now. Ha? Ayusin mo naman. Tinidor. Mali. Kutsilyo. Ha? Ayusin. Ha? Tayo mo? Tayo ko. Tayo mo lang. Ano? Kainin mo? Ha? Tinidor. Oh, kinamata ko Singit ko. Ayun, di ba kasi Pepe? Ha? Traidor. Oh, 5, 4, 3, 2, 1. oh, oh! Sigarilyo! Sigarilyo. Timer starts now. Ulit. Kumain ka na? Ha? Tay? Kumain? Lakayan mo yung buka nga mo. Gatas? Katas! 40 seconds. Last laway! Last 20 minutes. Ay, 20 minutes. Sandal! Five, 4, 3, 2, 1. Kain tayo. Kain tayo. Kain tayo. May kain tayo. Akala ko tumae. Kain tayo. Kain tayo. So, yun guys, nanalo po kami. Sila po ang magpapamerienda. Bibili po sila ngayon. Wow! Tingnan nyo po yung dadaanan po nila, oh. Ang dilim, oh. Yan, dyan sila dadaan.
Ang galing, ang galing. Tingnan natin kung sino ang bibili. Tayo! Di ba nanalo? Tayo! kami. Tayo! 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 Bili kayo! Parang may multo. Ate, video na. Ayan na guys, so tingnan nyo. Diba? Oh, Iba talaga pag walang ganito. tas-tas. Bye-bye! So yun guys, So yung guys, tapos na naman po ang aming challenge. Kung nagustuhan nyo po ang aming video, huwag nyo kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe, and click the bell button. Bye-bye! See you to next vlog!